So note nga ang Ginoo nagapanalangin kanimo sa kanunay. Ini si Brad Clive Kalimutan, inyong alagad o apologist sa Confraternity of the New Apologetics, affiliated sa Episcopal Commission on the Biblical Apostolate. O ning tungora atong tagdon ang pangutana sa ato igsoon nga mao si Era Teves o aniya ang video sa iyang pangutana. Ako si Era Maureen Tives. Ang akong pangutana mo kini. Unsa ang purpose o gamit sa mga imahe sa atong simbahan? Okay, so mo to ang pangutana ni Era. Kung sa purpose, ngano nga dunay mga ribulto, dunay mga larawan ang atong simbahan makigsuonan. Kung atong magtanawon pa kay no, makita nato nga ang mga ribulto puno kini sa mga paghigugma sa mga tao tungod kay ginahalukan, ginaprosesyon ug niya ang uban mga panyo magahikap nini o ila kining ginatipigan makigsuonan. Aniyang tubag sa atong simbahan sa Catechism of the Catholic Church 2130 matod pa, nevertheless, already in the Old Testament, God ordained or permitted the making of images that pointed symbolically toward salvation by the incarnate Word. So it was with the bronze serpent, the Ark of the Covenant, and the cherubim. Nakita natin magkikisunan no, nga gi-quote sa atong catechism ang brazen serpent, di naulian ang mga tao sa pagtutok nini, ang cherubim nga naa sa arka sa kasabutan, o kining tanan ay nagpunting sa kaluwasan. Sa tabang tuyo diha sa simbahan, nga nganong dunay mga ribulto diha sa atong mga building no of worship or mga simbahan apil sa mga balay tungod kay gusto nato nga makabaton sa kaluwasan sa paagi nga kung ato makita ang larawan matagad nato ang mensahe nini ug ato kining mahambin diha sa atong kasing-kasing ug mapuy-an ug mohatod kini kanato sa pagigugma sa Ginoo kamahal nga Birhen Maria sa mga santos umuhatod kanato sa kaluwasan makigsunan. Ang pinakatuyo nini ang kaluwasan sa tao. Sa 2132, gingon, the Christian veneration of images is not contrary to the first commandment, which prescribed idols. Indeed, the honor rendered to an image passes to its prototype, and whoever venerates an image venerates the person portrayed in it. The honor paid to sacred images is a respectful veneration, not the adoration due to God alone. Sa ato pa di kung sa dihang nagbutang kita og ribulto, tungod gusto na to pasidunggan ang gilarawanan. Kung ang larawan sa atong Ginoong Kristo, siya ang atong gusto pasidunggan makigsunan isip atong nanubos. Kung ang larawan ni Santa Maria, tungod kay siya isip usab, no, sumusunod sa atong Ginoo, o ginahan sa mananubos, gusto nato siyang pasidunggan. Nakipusab nini ang mga santos. Dili di ay tuyo nato nga simbahon ang usa ka ribulto. Ang tuyo nato nga mapasidunggan ang gipahinungdan sa maong ribulto. Sa to pa sa dihang atong gihatagag bulak ang ribulto ni Maria, dili gid kanang ribulto tong tuyo, kundi si Maria nga inahan sa atong Ginoo. Sa samang paagi sa pagtagad nato sa ribulto sa atong Ginoong Kristo, dili gid ribulto lamang no, kundi ang pasidunggan ang gipahinungdan mao ang atong Ginoong Kristo mismo sa maong ribulto. Ang tuyo nato niya na mao nga ma-remind ta sa gibuhat sa atong Ginoo o makabaton kita og dugang kaligon sa pagtuo ug niya sa atong kaluwasan. At the same time makigsuon kini mga ribulto simbolo sa atong pagtuo, reminder nga Ginoo nakig-uban kanato sa kanunay. Para di na malikayan no sa atong mga kasimbahanan, sa mga lain nga mga lugar, makita nato makigsunan nga puno kini kung daghan kayo ang mga ribulto tungod kay nahigugma kita sa Ginoo ato kining gipasidunggan ang Ginoo uban sa iyang mga santos o apil ang iyang inahanini ug ang tuyo nato nga makaambit usab no sa kaluwasan nga gusto sa atong Ginoo. Kini na lamang si Brad Clive Kalimutan maingon daghang salamat sa inyong pag-uban kanato ug unya kung doon may mga pangutana pwede niyo ibutang sa comment section or video or sa message para atong hatagan og pagtagad. Daghang salamat ug ginunta kanunay magapanalangin kanato igsuon o ginaot nga sa inyong pagtagad sa mga rebulto ang katuyoan nato niini mao ang atong
kaluwasan. Daghan kayong salamat kaninyong tanan.